Subay sa pagtuon sa World Health Organization, 537 million katao adunay diabetes sa tibuok kalibutan ug 4 million niini mga Pilipino. Ang diabetes nag-unang rason sa komplikadong sakit sama sa pagkabuta, hypertension, sakit sa kasing-kasing ug uban pang mga balatian nga posibleng moresulta sa kamatayon. Kung ikaw adunay diabetes, ang himsog nga panglawas, saktong diet, kanunay nga pag-ehersisyo, paglikay sa mga bawal na pagkaon ug pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Likay ka sa mga sakit sama sa diabetes. Kay kini hinhimo gikan sa 17 ka mga piniling halamang gamot nga maghatag og proteksyon batok sa mga free radicals nga magkadaot sa lawas. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule ang imong kinatibok ang solusyon alang sa mas himsog ug luwas nga panglawas. May buhay sa makabuhay.